Wa palagi Google na mabuntagan siguro may libot-libot sa kanang na ay Korea. Kaagi na mi kanang sudlunon. Siya nakaagi mi sa mga kakahuyan nga pangit na nga daan, nag-uol na gud ko, purog-purog na ko, ginervyos na ko. So tinuod jud ning Google guys. Tuod jud mo ang Google kay Google rin tayo nagtuod na mo nga mobalik mi sa highway. Karon sa Kambagi, Sibilya, Bohol. So gahapon dito nagtagbilaran nya kagabi ini mi diri sa Sibilya. Gabi na kadyo guys. Anja nakasaag palagi jud mi. Mo na ron mo na resulta sa mahilig ang buwak mga saag na. Nasaag mi sus wa pa Google ambot lang kami ko. Sus ang marag na wrong turn mi palagi Google na mabuntagan siguro mi libot-libot sa kanang na ay Korea. Kaagi na mi kanang sudlunon. Siya nakaagi mi sa mga kakahuyan nga pangit na nga daan, nag-uol na gud ko, purog-purog na ko, ginervyos na ko. So tinuod jud ning Google guys. Tuod jud mo ang Google kay Google rin tayo nagtuod na mo nga mobalik mi sa highway. Di ay mo tipas mi siya sa unahan sa Korea ba to pa? Korea, andiyan nilapas man me. Sus paisirit ra ni tipas mi di man maong itipasan nga nakasuod man mi og sudlunon. Na murag sig kaladyo siguro pud sa 6 kilometro sila puto pa no? Mga 6 kilometro nakaadyan siya kalasangan. Tapos ara na kuyawa. Tapos nagani kay na among garadyo gisunod ang Google jangit-ngit ang palibot niya ladyo way mga bahay halos napoy mga bahay napoy usay wa kakahuyan. Kurog-kurog na ko nervous na ko pat unsa makatagbong mig mga tawo nga dautan Ginoo ko. Iabot ra gid mi sa highway sa Aurelia, karos Ginoo, iabot mig Sibilya. Adlok tong nahitabo gabi guys, kung kanang amo ang cellphone na lubat kay nagsunod na jud mi sa Google Map. Kubaan ako, tara di makubaan nga. Saag pa mi gabi pa, unsya. Kanang sa tawana kanang na ay wa katamak anang lugar anja. Rap road pa kadya kakakuyan. Jaw si bako kunog mga platan nga gabi na kuyawan ko. First time pa jud ko nahitabo ang mga saag ni gabi pa jud. Kay gabi na mami gikas tagbilaron kay la kana na ay adto man tay kuno buhan matuog unya kanay laging nangita og mga nindot nga mga buwak ni ibalik mig ani mi Kambagi Sibilya kay kaning manghod sang partner nga daghan kay mga buwak guys isang balay. Nay mga mahalon. Unya agap ni kuno kay tagaan di kuno og nindot nga buwak na. Nindot sa mga buwak guys dari. Muntang nanganhi lagi mi kay kana pa imuhang kuanon dana pong bisita na anindot dyan mga buwak na ay mga kuanan ay mga cardboard na ay mga isa na pananang dagang mudag ko nga dahon na mo tong naging gabi iwa ko ma-expect ba nga wa mo ni kabantay sa muhang Google Map nga ning tipas ning lapas man dai niya kana na ay lain man ang Google Map guys kay na ay banta dyan mo nga magdagandagan ng kanang ay murag magsakyanan mo na imong sundon. Lapas man bigi sila ri po mangitag pamaagi nga moabot ka sa imong padungan. Kasunod-sunod mi tipas man dai mi sa laing dalan, sa sudlunon man dayto. Baryo man dayto siya pasod nasa kana na ay Aurelia. Sus ginokog imong imagine no mga 6 kilometers gikan sa highway nakasuod na dai mi. Ja sunod-sunod ra jud mi sa Google Map. Isa lagi kuyawan ko kaya nga mong gipang-agian kay kuan man kanang rap road kakahuyan talag saragbay. Ginervyos ko first time pa jud guys nga ginervyos ko gakurog-kurog ko. Sige na kung ingon ni papa mobalik lagi ta pa mobalik. Kay mobalik pa mis agir ladyo naman kay migi. Giagian mo tong yung nga di lagi kay duol na lagi ni. Mo kay padagya pun taud pa ning kadugan gituod ra jud mi balik ra jud mi sa nakatuod jud mi ni balik kami sa highway. Aloy ang rapod mo nang kananay ang Google Map gidi ay kasaligan kay kung walay Google Map yo ma-open mo cellphone maski pag walay signal ang Google Map basta nakaset na siya maski pag wa kay load mo magamit gihapon siya mo tuod sa malagi kining masinupakos Google Map ning lahos man di ay mi kabantay nga pati paso na mi wa mi tipas ni ato mis laing dalan ni bahis man mi nervous na ko murag kay lagi mahilig tag sa idang wrong turn
kuyawan lagi ko guys gabi abot ba kaniya ni kuan kay naana dan kami mi mani ni og kabagi Sevilla gabi na siya kay nasipit lagi Jimis dala na mong giagian nang kuyawan ko kay insya ko na og maplatan wala ba jay mga tao ni mo kailan nimo jag dudahan kag daot ang tao unya pasak kung day ka na bay covid magudron di mo salig ang tao nang basta-basta unang grabe din ang experience gabi eh dugay gadyo ko kamubon hantod pag-abot mo diri sa Sevilla nervous jud ko promise jud ko first time pa jud ko isog mo jud ko pero di nervous jud ko nang jara di lalim din ma saag ta po kira di man gud imong lugar wag gaway na kaila sa imuha mangta na kagabi inahandlok man li ano gyapon lagi day tay juice dita pasagdan ya mi karon guys nagwat-wat mi sa manghod sa ang partner kay tagaan daw ko na mi og cardboard gagamay tagaan mi cardboard ja sa tagingon nga mga buwak mahalon ang mga buwak guys mahalon puro ra hinatag karon gahot-hot mi mis kay manguli na mi wadi pa mi kauli. One eternity later. Mo na guys na Maghimo na siya butanganan og buwak, no? Gikan sa Sevilla ng uban birit-birit. Lain ang partner guys, mahinayat kay banat si Jan. Mo na among ibutan nag Sevilla. Na siya gikan nag Sevilla. Sanindot na. Nagkagubot maguna diha wa magud na siya ma-arrange nagdikit pagajud sa dapat na ibutang ani sa mo na mo gihaguan dito nag Sevilla uban nawa in town mi dito mi sa kalasangan sa Corelia wa pay Google Map impas di ka ulig bay mo na ijang i-arrange tungod aning mga buwak guys mawa na mi og kanang Corelia mangita mag mga buwak mawa na laman muna dyan gitrabaho. 幸せの種を得る SNS のせいで言葉のトゲに触れる Guys, thank you for watching. Don't forget to like, comment, subscribe, and click the notification bell kanang all para update mo sa ako ang video. Thank you for watching. Bye-bye!